A few moments later. Karon, kay mo ko bago nga tabanog. Magpalupad-lupad jud ko karon. Asa mo ko nagpalupad ay libay? Ay dito guro ko sa unahan oh. Gwapo kay kay pasar ka sa hangin ba. Pato na ko be, magpalupad na ko. Yeah! Diri ah, hinut kay paluparan og tabanog. Pero wala mo tugbo sa ko abay. Ah, okay ra. Hal bitaw ko palapan og tabanog. Paluparan na ako be. La, kusog ka wala mo tabanog oy oh. Kusog ka ay mamira bay. Pag nalagi mga bata makitaan ni bay, masuya gyud. Oh, kusog kay mamira ko tabanog oh. Grabe jud bay. Adrian, Adrian, asa ka tadapita magpalupad no? Unahan da, kusog ugangin. Tara, tara. Hala, Adrian, kung saan ang tabanog oh, gupuha oy. Mura lagi nagpurmag bitin. Kapuha oy, dapat nun si heart heart oh, design. Kakinsa ka ng tabanog no? Lag, kaya ames ako tabanog oy. Kusog jud kay sa bulutan ba? Adrian, Adrian, ato nang pingitaw no kung sa'y tagiyana nga tabanog. Tara! Hala, si Susan man di ay na mao di tagiya sa tabanog. Hala, galinga jud niya mga buhat og tabanog oy. Ang ato ka Adriano, kusog ba ka ni mulupad? Mulupad lagi na, salig lagi. Sige, ato siyang pasuyaon. Susan, kusog kayo mulupad ang mong tabanog. Kiray, Adrian, nagmusasan na mapapudriya. Susunod mo sa kuha ba? Saman, hinapagilatan ako tabanog no. Wala man gud Susan. Igor man pud mi nagpalupad sa mua. Gani, gani. Susan, suga mo lupad sa imong tabanog no, nga bitin-bitin. Oh, kita mo ako tabanog, uto kay no. Kusog kay mo lupad. Grabing tabanuga bay, kusog kay mo lupad. Be, pabiraha mi be, og kusog ba mo bira? Dili ko oy, inyo palang buyan. Wala na ko'y tabanog. Tara, tara Adrian, magpalupad na ko to ah. Wah! Ang tabanog ni Karang Adrian bay, naugbok. Di malay mo kabalo may mong tabanog di ay oy. Balian na lang na yung tabanog oy. Wala man na pulos di ay. Eh, nangayawa siya Susan bay. Sa gula kilabtan. Bitaw, ilabtanon kaayo. Sa lagi ha, mulupad iya. Maog yun. Alang-alang no, di ko mabalas nga. Katusang adlaw yung gingin ako tabanog nga murag paro-paro nga walay ikog. Nya, ngana pa mo nga ako na lang ba ako tabanog kaway pulos. Inyuan na lang may baliay kaway pulos kani kabalo mo lupad. Dran, Adrian, gahay kay Susan bay. Sa na to nakiray. Di, idaga na to iyang tabanog. Sige, tara, tara. Yeah! Grabe ako tabanog bay. Tuktok kaayo. Wa jud makalamaw ani bay. Sige, kira. Kuha ang tugot. Sige, sige. Oh, isa ko tabanog.